Butongbod, Clarin, Bohol. Ikan ta direk si Katuna ari taagi og datag. Kini bagong kasada nga nahuman karon. Muni usa sa mga bagong project nga nahuman sa First District ni Congressman Chato. So diri taagi. So dili na dugay mo gihabi nga balirgi ka diri si Katuna kay lakto na kadto bako na kasumdaan. Nanay mga solar nga suga. O di na hadlok gabi ni bisag bay mga bayan ni kay landag naman. Nagpurong kasi marang. Kaya na tao katibitan. Simentado ni tanan padung dito. Ay. Pira? 8 kilometer turn left. Mo daw tingani tanan kasada simento. Ako pag lugar ano? Dami Di ba baka dagan no. Dami pwede drone na no, udto no mo. Jang uli na dapat siguro kaya pa. Wala po itong battery sa doon na ibukas na ito nakaabot ito purot na lami ni oy lapik palibot biskada trabaho daw na nagbakho. Yan lagi deh. Oh, nada. Kemudian ng trabaho ni magkasada niyo. 6.5 sumpay ni adtong simento dito pagsuod ato eskina gikas katibian. Karena suod ba? Wa mo magpupukot. Dita agi ni unsa og uwan. Lai sangkok. Ba. Salamat lapos. Sus mura magmusangkok god. Ikan dito sa highway Katigbian. Dilipatan ng simentado dai. Lawu kaso, dapat dito. Kaya pag ganito dia. Lah, lawu man naman eh. Di madani luren. Ngan lawum kaso. Hagbong sangkok mo tani. Di. Pastilan. Saon mo ni dolar. Lord. Ari nung taaris pikas agi. Nih. Kinalapukan na orang latek. Kani uri man ning lawom ni. Uri lawom ning dawon at ari pikas. Di sur ko lawom tayo eh. No? Lul labing ispisuha ka do. Bayong uto, ma'am. Ganang ingani patanan dan padong dito sa Butongbod, Butongbod? Di na. Dol-dol na siminto na. Sige salamat. Mazuta. Belawit ko dapat dito ay. Bapak mo nito sa kinan ka. Sangko sa ako na murag traktor. Ay, siminto na. Tora. Kita na sa siminto daw na gyud. Siyempre. Katilang na dito na yung smooth ani. Sa mana no? Spell smooth na. S-M-O-O-T-H. Ya Allah. Anara mo spelling ni mata abay. Asa man nang bungaw iko farm ni dapita. Nakalayo. Tara. Muntag na mo na napupon na farm.
Junta. Isti kudapan bututong mga daan gayaan ba? May signal. So ta? 300 among nabayaran tulo, duha ka dagko usa ka bata. Consumable ang 210. Nani sa Bugtong Bohol, Clarin Bohol. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Pila kang roman nimo? Ini sir, kayak itu karena tricky sir. 2,000 ne? Or manito rooms. Ado ka kwarto na ne. Ini ke kwarto. Murag bahay kintahay. Oh, 3,000. oh, nakato mang deluxe may toke. Duha ka kwarto ni niya eh. Parehas rin sa forma atong bikas sir. Oo, sa isa ka kwarto ani ako ni babaw. Oh, Kani? dito po sir, amal aircon. Aircon ni niya. Akare dili. De, ito pan wala para sa nataon ni. Akan ni gapo. Video ko mama. Gapo gro mo aircon ning usa. Pare may electric pan ra. Utik pa na nang sa ubos. Oh, kani mo boss. 3,000 nga tapad na eh. Pareha sila. Oh, parehas rin sila sir. Kay family room man sila. Kani mo gingon sa 2,000. Gapo ni kina may tiris oh. Da aircon. Ito Dako ka bro. Ano sir sir? Ay si Aro. Ito may 3 do ka. Ang do ka ra ba? Performance ko sa mga. Limpyo ka Extra 250 per head. Per head. Yung bata, ito lang. 250 per head ang extra. Oh, sa 50 per head sir, ang extra. Ang ila pong tent are kay tag 600 ang abang. Dana nay duha ka unlan, duha ka habol og hapin. Unsa man ni mo ni lang si Ar? Abre ko. Nice kayo, native nga. Si Ar bongbong kay butong kawajan. Limpyo nga jo. Mo ni lang menu dire oh. Snacks? Mango shake, what did they rice? Pineapple rice. Ang pikas. Say mo dyan, banana, mango shake.